Kanang naamoy balay siya sa balamba, no? Sa Maya. What? Kanang naamoy iro. What? Iro nga. Dito? Wala na? Karon wala nang good na amo gasumbong sa mangkon ako. Pinakapaag dito kay iro nga si Kuan, Polka ba tingalan? Paano masabi? Oh no. Gamay ra biyang Kuan bata pag mangkon sa Kuan, gago pud ba? Amo koy gamay pabayran kay ipa-ingit na gud nila sa ano sa center. Sa mo. Ayo. Iya, mau na ma'am. Ay, balay ni Dr. Arbis po. Ini si ano ma'am, mau tanah lang po ha. Ini si Sir Dominggo Arbis. Sir Dominggo po. Bisa ba? Ma'am. Ay, wait lang sa sir ha. Nagpagos pa sa sunan. Dahil na sa mo. Kailangan may gamay ito ang tanong. Kanang naamoy balay po siya sa balamba, no? Sa Maya. Kanang naamoy iro. What? Iro nga. Ito? Karon wala na? Okay, kuan mong good na amo gasumbong sa mangkon na po sa pinakapaag dito kay iro nga si Kuan, Polka ba tingalan? Damay na laban. Gamay. Parang may naamoy ako hindi maganda. Bata, pag mangkon sa Kuan, gago po ba? Oh no. Ang samuay, amo koy gamay pabayran kay Oh no. sa ano sa center. Wala kayo, nakapaad na ako. Oh no. Ha? Ako, nagkakuan ko, di pagmangkod dyan sa ako. Ayaw ko gamay bayran, sir. Okay na sa imo, ha? Ano ba? Nakapaak pa ka. Paak mo ko, kay ator ba ni kanita na apakan kay karon mo ang pagkakas mo. Kay natin. Kayo ni ano? Dahil pag alam ko pag gamay ka pinansa nga nagkamatod nga nabayran mo kay para kuan di ka naman dito center gahapon nga alam ipagpirmansa mo ba tagya lagi sa iro okay ra sa imo. Wow! Kaya bayad ay. 1,000 naman dito.
to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah. Hey, may buntag sa tanan. Ano bakbakan ni? Di bakbak. Okay, may buntag si Master. Naprank na ka, sir? Naprank na ka? Naprank na ka? Wala wala. Happy birthday sa Master, no? Once again. So naaday magpaila-ila sa Davy sir, no? Basin pag nakuyawan ka anong rami dire. O kanong dagan bigdala, no? Kami ni ay ang from EverythingSurprises from Pagadian City, no? Dali usa ka special person, sir, na gusto kang i-greet og happy birthday. Lagi sa kani. So, no? Tungod na sir, ingonani kaniya ka special, no? Ingonani kaniya ka special, sir. Nadyo siya gihatag sa imuha o giandam sa imuha ng money bouquet. Okay, no? Dili lang mo na ikikara, sir. Siya mo na Dunkin' Donut! Pasit lang, soft drinks. O sa kanang mga siyempre, naagin niya siya, no? Red ribbon cake! Yay! So, happy birthday day sa imuha, sir, no? Wala na lang pa ako, sir. Shit naman kayo. Shit na kayo, sir, hoy. So, hindi ka panalani. Nakahit. Wala, kinsa ka na. Isa ka ni sir. So, dili lang pwede ka na, sir. Nasab siya ipadala sa amua. Letter. Ya, sa wata, wahilak kay. Basin mag-wahilak ni si sir, no? So, di ba ito, sir, oy? Pwede ragin wahilak kay ka na siya. Luha ragin na sa kalipay, no? So, di ba kayo mapugan ang luha sa kagool? Sa na kalipay, no? So, dili ka na ito napugan. So, ako masaon, sir, ha? Pwede na ka, sir? Okay. Lah, pasaktan niyo. Dear love. I love you, love. Isa ni sa love, sir. Wala, kinsa ka na. Isa ka din, no? No, joke na, sir. Ilan na ka daw. Kay gusto gina mo mahimo yung kang malipayon sa imong adlaw nga natawhan. Kani siya, sir. Tinuod na gini sa sir, ha? Happy birthday to the tiger of my life. Wow! B. Sorry kay kun ano sa birthday nimo, flight po nako. But I make sure that we can still celebrate your birthday. It may be late, but still worth to surprise you. Wow! Thank you sa imong walay katumbas nga pagkabuutan ug kakugihan alang-alang sa atong pamilya. Thank you sa imong pagkamapinanggaon ug maampinganon ka Paris diri sa akwa ug sa atong anak. I wish you more year na ihatag ni God nimo para maguban pa ta ug dugay. Please take care of yourself sama sa akong pag-amping nimo. Ay! Sana all. Hindi ko naman ni oy. So, no? Love kaayo ti ka. Ug ang mga bata. Happy birthday, love. B. Cherry! Wow! So, palakpakan mo natin sa B. Cherry, no? Si Ma'am Cherry! Wow! Yay! So, sir, no? Since kay mananamughatag ang tanan sa imuha, especially ang letter good ni Ma'am Cherry sa imuha. Unsa pa lang imuhang ikasulti, sir? Nalipay ra ba ka, sir? Okay, sir. Naunsa pa lang imo ikasulti, sir, sa ipadala ni Ma'am Cherry sa imuha. Di lang daw siya mag-mic. Okay, no? So, na-speechless you guys, sir, kay first time din mo, sir, no? Wow, sana all. So, no? Dili lang yun daw siya mag-mic. Kaya na-speechless yun si sir. So, sobrang yun ka surprise, no? So, naiyahang mga igsoon or ate, anak. Anak na mo, sir?
So, ma'am, muhatag to imes ni nga day. Kay talagsaon na kay first time ni mo na surprise, sir, no? First time gid ni sir na surprise. So, himuon yun na to ning memorable sa iya, ha? So, ako ihatag sa mga ma'am. Ito lang, ma'am. Wish. Message, wish. Ako message Ito ma'am, sa tubangan ko ma'am. Sorry. Ako message sa imo hatay is magpaka-strong ka para namo. Amen. Pati nga ni may magkagalingon kay kabalo ka nga wala may permis imong kinilan. Ora to, happy birthday. Masa pa rin kasulti ka, ma'am? Sa imo ang mama po. And thank you kay auntie nga wala may nag-expect nga. Nganani nimo si tatay pag-surprise. So, nalipay po may para sa iya ha sa inyo ha. Stay strong mo both kay kabalo mo nga maglagyo jud mo duha and I hope na makabot ninyo inyo ang mga pangandoy. More to tanan, thank you. Okay, no, grabe gid grabe gid ang imong kasing-kasing, sir, no. Makita gid namo ang imong kasing-kasing sa pagkaamahan, no. Talagsara kay nasa usa ka pamilya, no, nga responsible gyud kay sa iyahang mga anak. So, no, ako jud kang pasultiyon, sir, since kay duha ra man ang ato ang ano dire. So, kailangan na jud kang sulti. Bilang, okay na sir. Dili, ay lang pag mic. Kailan pag may sir. So no, na-speechless jud guys, sir. So no, grabe gid ang among makita gid sa inyong pamilya, sir, especially sa inyong gugma jud ni Ma'am Cherry. Wow. No? Grabe gid ang gugma nga nagugpong sa inyo, sir, niya. Makita gid namo ang gugma ug kalinaw nga nagiging. Ang gugma, yellow kay gugma. Wala gid si sir. Ilaw kay gugma dili mula. Okay, no? Since dili na pud kay kana, sir. Pasod dai siya request nga song Para sa inyo. para sa imuha, no? Pwede na siya open. Nabuhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dinig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon dumating. Di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Wow. Wow, palapakan mo natin, sir! Nung mamasdan ka ay may ibang nadama. Nabuhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dinilig ng langit ang aking paglalambing. Di tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di nahahayaan na ika'y mawala sa akin.
Dili gyud mamay niya sir. Ako ginaka mo kilig no. Kay kita sa Big Forever parehas sa ninyo. Wow. So na kay naaman tay cake sir. Atong abrihan ang cake natong nga-answer og happy birthday. Okay no? Ang nakabutang sa cake is happy birthday Dominic for 48 from Ma'am Cherry. So unsa pa lang imong wish sa imong adlaw nga tawhan sir? Yahan na lang daw. So, go na candle, sir! Go na candle, sir! Okay! Kanta na to! Yay! Pagpag, sir! Okay, katapos, sir! 1, 2, 3! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. No, sir, makita din mo ang imuhag yung heart of the father, no? Nasayo dyan may nga sama dyan ka sa pagbati sa tanan, no? Sa tanan ni mga pamilya. Magalog yun may nga, grabe yung kamubangga sa imong mga anak, sa imong asawa, sa imong mama, sa tanan ni mga pamilya, no? Okay, makita din mo, sir. Grabe yun ang ka-speechless yun ni sir. No? Ya, grabe yun ang pagbati, gabutubog yun niya. Ang gugmagawas yun, no? Especially po, as EverythingSurprises, sir, nakapag-big gamay nga wish para sa imuha, no? We declare, no? We are not hoping. We declare, sir, nga tagaan pakagtaas yun nga kinabuhi niya sa atong buhi nga Dios, no? Nga we declare yun nga ang gugma, kalinaw, pakigdait, sa pagbati sa inyong pamilya, sir, magpabiling yun sa inyong pamilya. So, no? Thank you so much, and especially po ka Ma'am Cherry, no? Thank you so much, ma'am, for trusting and choosing EverythingSurprises. Grabe yun ang among pagpasalamat, ma'am, no? Kinasayon mi nga pagsalig, dili yun na basta-basta nga mahatag sa usa ka tawo. Pero salamat kayo, ma'am, kay gihatagan mi nimo ana nga pagsalig. So, sir, no, happy birthday once again, no? So, sir, ma'am, pwede ba babay ka flying kiss, no? Babay ka flying kiss. Come on, ma'am! Come on, ma'am! Bye-bye! Come on, kids! Thank you! Bye-bye! Bye-bye, kids! Bye-bye! Bye-bye po! Thank you so much!